everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulat sa hangin. Lando, Lando? Naunsa ka? Nganong kalit ka mang misod nga wa manuktok ha? may importante kang tuyo, Lando. Naunsa ka man? Nganong nagsigaman lang ng imong mata diha ha, Lando? Lando, Uy, namahaw day ka. Kuan, naggukot ko sa ilaga, sir. mauba. Unya na, so dinhi o gumagkaong Alejandro ha? Samok-samok magkahinuon dinhi. Pasagdi lang siya nga musuod, Julia. Ah, dili. Kaon na diya, sir. Ako lang tanawon kun wabay gamayng buslot sa kisami. Sa mukha, gini mo Lando eh. Huwag gawas lagi ko, ma'am. Kaon lang diya, sir. Oo, sige. Lakaw na lang, Julia. Ako na'y bahala ining pagkaon nga dani mo. Wala kailangan kinahanglanon. Wa na. Huh, Lando, dadaon niya ng kinana ni Sir Alejandro ni mo kung mo gawas ka ha? Oo, ma'am. Nasira na. Sorry, sir, ha? Ayaw ka bala ka. Tuod. Atiman na lang ang imong tuyo din sa kong kwarto. Naam kay ilaga sa kisame. Oh, dito sa Pikas Kwarto. Nakabati ko nga midagan pa ingon diha sa imong kisami. Sige. Padayon lang diya sa imong gibuhat. Mukaon na lang ko dire. Sigurado gid ko nga. Makasabaan ni Ma'am Julia ini. Bisig ka na raba ang mga mata to. Kinsa man kayo nagpakaon ni Sir Alejandro. Kinahanglang ako manaon-naon. Nga ako gyapon siyang agahon og dili amahan. Kitingalig masipyat ko ug makatahod ko ni og papa. Pero dili sa mahimo. Ngay panimpad na akong kaluwasan ni Sir Alejandro. Manang, Oy, niya na ang kinanaan ni Sir Alejandro. naunsa ka man, Lando? Mura ka magnatarantar ka ganina? Wa man. Ako nang atimanon ang mga tanom sa greenhouse manang, ha? Ay, nahala, sige. Mura magnagbinag-unis, Lando. Human nilag istorya ni Helena, kalit man lang siyang nabalaka ni Sir Alejandro. Doon na yun kasabutan ang duha. Dong, masumpay pa ning kwentas? Ha? Oo, ma'am. Ma'am. Sige, palihog og sumpay. Sige, ma'am. Uwat lang, ma'am, ha? Uwat lang. Dali rin, ma'am. Karito rin. Tuwason sa dako ng kuhan. Kani, basta, dali rin, ma'am. Mauna ning una na akong lakaw. Aron pahinumduman sila ng mga saa. Dili ti ka papahuwayon, Ma'am Julia. Salamat nga wa. Maanahin ako si Ma'am Julia. Hoy! Lando! Tipangkong na ni. Abli ko gipalabay na niya ang akong pagsambok-sambok niya ganina. Lando! Bastos ka ha? Bastos ka. Di makong dapita mo bastos, ma'am. Nahibaw ka yun, nga dito ko sa kwarto ni Alejandro. Nagpakaon niya. Uli may kalit ka lagso dito. Ma'am, nagukod naman ko sa ilaga nga nagdagandagan sa kisami. Ha? Ayaw ko gilara. Ha? O, man ko mangilad, Ma'am Julia. Nahibaw ko. Nga naniid ka sa akong mga lihok, animala ka. Ma'am Julia. Ayaw nagkasuko, ma'am. Nganong maniid man ko sa imong mga lihok. Doon na di kay sikreto nga angin akong panidaan. Hilom! Basta! Ayaw na pagsud sa kwarto ni Alejandro. Kung dili ka nako, pasudlon, nakasabot. Ngano di, ma'am? Kung wa ko muso dito, unsa di mo buhaton sa sud? Wah! Oh,
Wa man ka di ay. Huwag kay angay kahadlukan. Basta. Ayaw na gitog usba ha, nga mukalit ka lang usod, ha? Oo. Oo, ma'am. Si Lando. Hello, Lando? Elena, gikasapan kong maayo ni Ma'am Julia kung ano ka nung kalit komisyon sa kwarto nilang ba nag-asawa. Mao ba? Kundi, gibauran ko niyang na hindi na musod sa kwarto ni Sir Alejandro. Sige. Tumana lang siya. Pero, siya na ba nga kung nabantayan nga mo pagkaon ni Sir Alejandro? May nahuna-hunaan ako, Lando. Unsa man na? Paabutan lang. Mutungan ako diha. Maayo pa. Murag di ko katraka sa kabaldita ni Ma'am Julia. Murag yun siya leon nga katugbunon ako ganina. Sige. Ako ni bahala. Bye. Bye. Amping ha? Kamusap. Dili mahimo nga pasagdan ako sa Ma'am Julia. Nga mo imot ni man sa akong amahan. Elena, maayo kinanawag ka. Nga naman, sir. Naglain ang akong lawas. Sige, mo anak ko. Salamat. Pero, unsa man ang tuyo ni mo na ako, ha? Nganong mitawag ka? Anak na ta magsulti, sir. Sige, bye. Kinahanglang manghasol ako sa mga kriminal. Shane. Kasayo ba nimong nagyarok-yarok anang beer? Wa na gyud laing sod ng imong utok? Ha? Sige na lang kag inom. Masabay sa akong buhaton, ma. Ang angay nimong buhaton, mao nga motiman ka sa imong amahan. Da, may naman gud na si Papa. Pasagdi na lang gud na diha. Nganong niya ka, Helena? Nanawag na ako si Sir Alejandro. Naglain man ko ng iyang lawas. Hoy, balik sa imong agi, ha? Balik! O gano'n mo balik mo ko sa kong agi? Mawa na ko'y batasan ni Sir Alejandro kung dili na ko tumano na kung saad nga ako siyang atimanon siyang hilanat. O sa hilanat? Wa man ni hilante si Alejandro. Ayaw mo ang rason, ha, Helena? Bitaw, lagsik ng akong amahan. Gihilantan siya. Kung nagduda mo sa kong gisulti, sunod mo na ako. Okay. 39 ang hilanat. Pero, Kinahala makainom ka og tambal, Sir Alejandro. Ikaw na ibahala. Alejandro, kini mo im na. Inumin ning daghang tubig. Ayaw na, Julia. Napuno ng akong tiyan sa tubig. Tambal na lang ang akong imnon. Niyan ang imong tambal sa hilanat, sir. Salamat. Og, sir, kinahanglang imo ni ipahuway ang imong gibati, ha? Oo. Pero, ayaw kong biyahili na. Kaya naglain ka ng akong lawas. Alejandro, ako mo'y imong asawa. Nga nung magpaatiman ka man sa lain. Ako siyang nurse, Julia. Og trabaho niya nga mo atiman og tao. Busa. Dili ko maikog nga musugo. Asawa sad ko nimo. Dili ka ang maikog sa pagsugo nako. Mas komportable ko kung si Helena ang matiman nako. Kay iyang gieskwilahan ang pag-atiman og masakiton. Alejandro, dili ka naman gid kaayo masakiton ba? Gamay na ng hilanat. O niya magpaatiman ka og laing tao? Ako nang gihire og balik si Helena nga akong nurse, Julia. Unsa man, Helena? Musugot ka? Nga mubalik ka pagka-nurse na ako? Pero Alejandro, ni ako nga na mo atiman nimo. Hatag isad gud ko gigayon. May negosyo ka, Julia. Kini ang tutuki og maayo. Aron dili ko magsigi og abuno sa puhunan. Ambot ni Moy!
Abot lang yun mo. Helena, ikaw na lang sabot ni Julia. Okay ra, sir, oy. Tuod sir. Muhangyo lang unta ko nimo nga magulian lang ko sa bay. Ha? Ikaw kung pabuton, Helena. Tuod. Mahimo ba nga dadon ko nimo sa garden? Oh. Naglagot akong maayo ni Alejandro Franco. Ha? Ano man? Laliman ka. Iyang gipabalik si Helena og trabaho. Isip iyang nurse. Kay gihilantan siya. Di na mayo, Julia. Maog yun. Pero, unsa may ako mahimo. Nga si Alejandro naman ang nagpabalik niya. Ay, maglagot gani ko. Hiluan man ako sila ba? Kung anong di man ni mo buhaton. Ha? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.